Sa uluhan sa atong mga maayong balita, digital evangelism program sa Seventh-day Adventist Church sa Solomon Islands nakakabig og gatosan ka mga katawhan. Samyup International Academy sa Arakan North, Cotabato nakighiusa sa pagsaulog sa World Pathfinder Day. Dato Kialig Master Guide Club sa Davao del Sur mipahigayon og community outreach atol sa pagsaulog sa World Pathfinder Day. Davao Mission Stewardship Ministries nakigduyog sa stewardship seminar o promotions sa mga Adventist churches sa Digos, Davao del Sur. Youth Department sa Digos Central Seventh-day Adventist Church gisugda na ang ilang programa nga Bisita Iglesia. Mga kanhing estudyante sa Southern Mindanao Academy nagkit-anay pag-usab atol sa ilang ingrande ug puno sa kasadya nga Grand Alumni Homecoming 2023. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong simanahuna. Ug alang sa atong Story of Hope, ang sugilanon ni Roniel Johnson Bongabong gikan sa Santo Tomas, Davao del Norte. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao. Kini ang Adventist News Weekend. Ug karon ani ang imong tigbalita. Madayaw na adlaw. Ani ang mga detalye sa mga balita nga atong nakalap palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Kapin 500 ka mga katawhan ang nadugang karon sa Seventh-day Adventist Church sa Solomon Islands tungod sa malampuso niini nga tulo ka semana nga pagsangyaw sa maayong balita pinaagi sa mga online platforms. Ang dugang detalye sa report ni Krent Manyakap. Seventh-day Adventist Church sa Solomon Islands ming-ani og 536 ka mga individual atol sa mga online programs nga ginahimo niini pinaagi sa Hope TV 1 ug 2, Hope Channel Facebook page ug Hope Radio sa mao nga dapit. Natala ang first half sa tuig 2023, adunay 536 ka mga katawhan ang midawat sa santos nga bautismo atol sa I Will Go to My Neighbor nga inisyatibo sa iglesia. Kini nahitabo tungod sa tulo ka semana niini nga media evangelism diin ang tanang iglesia sa teritoryo sa mao nga nasod nga adunay internet ug TV access. Nagtinabangay aron sa pagpakailap sa maayong balita. Matod pa ni Solomon Islands Seventh-day Adventist Church President Pastor David Philo, adunay dakong pagmaya sa langit tungod kay ang matag individual mipili sa Ginoo pinaagi sa bautismo. Ang I Will Go to My Neighbor initiative nagpaila sa mga katawhan ang kamautuoran nga anaa sa balaang kasulatan pinaagi sa pagpakita kanila sa gugma ni Hesus ug mag-aghat kanila nga magbaton og spiritual commitment. Alang sa balitang internasyonal, Krent Manyakap, Adventist News Weekend. Wala makapugong bisan pa man ang kusog na ulan sa pagpartisipar sa mga estudyante sa Samyup International Academy sa Arakan North, Cotabato sa pagsaulog sa World Pathfinder Day. Diin tibok adlaw gidasig sila pinaagi sa mga awit ug mensahe may tungod sa pagkamahinungdanon sa Pathfinder Ministry sulod sa iglesia. Si Cherry Love Casas alang sa report. Madasigong gisaulog sa mga estudyante diri sa Samyup International Academy ang World Pathfinder Day karong Setyembre 16, 2023 kauban ang mga staff ug faculties dinhi sa tulunghaan. Napuno sa kadasig ug kalipay ang mga estudyante sa mga mensahe sa pulong ug mensahe sa awit nga ilang nabatian. Gidumalahan usab sa mga grade 12 student ang lesson study kauban ilang dasig nga maestro nga mao si Master Guide Gideon de Ramos Galicia. Ako yung nakita
nga kung unsa gid eta ka David atong ipakita kung unsa nga klase nga David nga bisan pa man sa dako sa mga pagsulay o gulayat sa atong kinabuhi atong nakita nga gipadayon gyud nato ang atong pagka David disokol gyud ta o wa gyud ta nagpadaog mao na nga nagmalampuson gyud ta sa ato ang i-celebrate karon nga World Pathfinder Day. Isa sa mga programa nga atong nakita nga nagmalampuson ang mga presenters nga nagapresent sa mga iya nga mga talento ilang gipakita kung unsa sila ka mga talento unsa nga mga talento ilang gihatag sa Ginoo sa ilaha ug atong nakitaan nga dili lang day nato pwede kulungon ang ato nga mga talento kundi atong i-share sa pagdaig sa atong Ginoo. So niining panahon na mapasalamaton gyud ta nga nagbalampuson ta sa atong celebrate nga World Pathfinder Day. Gipadayon ang pagsaulog sa World Pathfinder Day diri sa Gambodes Gym. Ang panagtigom gitambungan sa mga kabataan. Bisan pa man sa makusog nga bundak sa ulan, ang programa nagapadayon. Makita ang pagkamalipayon o pagkadasig sa mga estudyante samtang ilang ginatudluan ang mga kabataan. Kami dinhi sa Samyuc International Academy nakigduyog usab sa selebrasyon sa World Pathfinder Day. Din adunay pagpasantok mahitungod sa paglakaw kauban sa Ginoo. O kini nga selebrasyon atong gitapos pinaagis sa usa ka commitment service diin ang atong mga estudyante ug atong mga magtutudlo nakigsaad sa Ginoo nga magalakaw kauban sa Ginoo. Busa kami dinhi sa Samyuc International Academy ug isip usab ang inyong Pathfinder Director. Ako magaingon nga I will go with Jesus. Kini siya nga buluhaton mga kaigsuunan is nindot jud kayo ni siya labi na sa mga junior high o sa mga uban pa nga mga student. Kini siya nga buluhaton is nindot jud kayo makapadasig ni siya. Kay kini siya nga Pathfinder is matawag ni siya usa ka sundalo sa Ginoo. Muna kung gusto mo nga mahimong sundalo sa Ginoo is join na mo ani nga Pathfinder. Ug ang ako makaingon pud ani is nindot jud kay siya mga kaigsuunan labi na karon nga kung nay mga event is ang mga Pathfinder ang mamuli tapos magatudlo sa mga bata nga mga gagmay nga pinaagi sa mga Pathfinder is matabangan nimo si nila. Gikan diri sa Samyuc International Academy, Gambodes, Arakan, North Cotabato, Cherry Love Casas, Adventist News Weekend. Wala gipakyas sa Dato Kialig Master Guide Club sa Magsaysay, Davao del Sur ang pagsaulog sa tinuig nga World Pathfinder Day. Atol sa maong selebrasyon, nagkahiusa ang mga Master Guides o Pathfinders sa paghimo og usa ka community outreach program. Ang dugang detalye hatod kanato ni Criza Joy Galulo. Nagkahiusa ang mga Master Guides o Pathfinders sa Dato Kialig Club sa pagpahigayon og community outreach atol sa kinatibuk-ang pagsaulog sa Pathfinder Day diin kini adunay tema nga Go with Jesus. Setyembre 16 mao ang natudlong adlaw sa tinuig nga selebrasyon sa mga Pathfinders sa paghimo o pinasahi nga mga programa alang sa iglesia o komunidad. Subay niini ang Dato Kialig Club nagpahigayon og programa sama sa pagpang-apod-apod o pagkaon, pagpanghatag og sinina o pagbuhat og mga aktibidades nga gipahimutang sa Upper Asbang Ilok, Tagaytay, Magsaysay, Davao del Sur. Ang tumong nining programa mao ang pag-reach out sa tumang kigalaang lumad nining dapita aron sa pagpaila sa dagway ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagtabang o pagserbisyo. Kini nga aktibidad nahisentro sa gihapon sa atong misyon nga I Will Go. Og tungod niini dako usab ang kalipay sa atong mga kahigalaang blaan. Ingon nga mga benepisyaryo. Bagbang kalifay may kay do gafat gamo din ni magdahom kami di fan indone nga ko nag-expect kung diri gus memba me nga panahon to fermented di kialig ba mi gus memba tapos nga bagbang pasalamat ko di gamo kay do na gamo din tanan ni dada young people di 7 Days Adventist magodid lumay. Ang buhat sa pagserbisyo ngadto sa isig kataw usa-usab kapaagi sa pagpahat sa mensahe. Kini nga pagpamuhat nagapakita og nagapadayag sa gugma sa Dios ug sa dagway ni Ginoong Hesus. Gikan dinhi sa Upper Asbang Ilok, Tagaytay, Magsaysay, Davao del Sur, Criza Joy Talingting Galulo, Adventist News Weekend.
Nakigduyog o gidasig ni Davao Mission Stewardship Ministries Director Pastor Jeronimo Jose ang mga miyembro sa Digos Urban District atol sa ilang stewardship promotions and seminar. Iyang gipasantop nga ang pagkamatinud-anon sa mga halad og ikapulo dako og kabahin sa espirituhanon nga pagpalambo sa usa ka miyembro sa iglesia. Si CJ Inerio alang sa dugang detalye. Kay ang Diyos na higugma sa malipayon nga naghatag. Mensahe nga gipadasig sa tanang nanambong sa Stewardship Fellowship nga gipahigayon sa Digos Urban District, Digos City, Davao del Sur niadtong Setyembre 9, 2023. Sulod sa balota kay Jim, mainiton nga gidawat sa mga kaigsuonang Adventista nga gikan sa nagkalain-laing iglesia nga sakop sa Digos Urban District nga pinanguluhan ni Pastor Jebby Vinson ang mensahe sa Stewardship Director of Davao Mission Seventh-day Adventist Headquarters nga si Pastor Jeronimo Jose kabahin sa pagsuporta sa COP 10% or more ug kun unsa ka mahinungdanon ang paghatag sa halad ug pag-uli sa ikapulo. Gipahinumduman ang tanan sa kadako sa bulhaton nga matabangan niini ug layo ang maabtan sa maong salapi. Matod pa ni Pastor Jose. Importante kayo ang pagpasabot ginato sa mga kaigsunan sa paghatag sa halad ug ikapulo. Kay kini yung pamagiha nga ang atong buhatan o ang buhat sa Ginoo magbalambuon nga ang tibuok nga mga miyembro ning Iglesia Adventista del Séptimo Día makadawat sila sa balang espiritu ug makatabang sa buhat sa Ginoo nga dili lang dinhi sa lokal apan makatabang sa buhat sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Mao nga ang pag-uli sa halad o paghata ang pag-uli sa ikapulo ug halad sa matag iglesia dako kayog kahimuan sa gibuhaton sa tibuok gibuhaton sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Og nagtuo ko nga kung kitang tanan mo implement niini, mo dawat niini, mo apply niini, bisan ang mga kabataan magasugod niini. Dili man dako tungod kay 10% lang gikan sa atong kinitaan apan pilo-piloon ang panalangin nga ihatag sa Ginoo nato. Pinaagi ni ining halad og ikapulo. Atong padako ng atong gugma sa paghatag. Aron nga sa dili na madugay, si Jesus mubalik. Gikan dinhi sa balota kay Jim, Digos City, Davao del Sur, CJ Inerio, Adventist News Weekend. Gisugdan sa mga kabatan-unan sa Digos Central Seventh-day Adventist Church ang ilang programa nga Bisita Iglesia dito sa 3 de Mayo Highway View Church. Diin sila mainiton og malipayon nga giabi-abi sa mga kaigsuonan. Giduyugan kini ni Shamia Blaith Bahamonde uban sa iyang report. Gipahigayon sa mga kabatan-unan gikan sa Digos Central Adventist Church ang ilahang pinakauna nga bisita iglesia sa tuig 2023 sa 3 de Mayo Highway View Church, Setyembre 9, 2023. Malipayon ang mga kabatan-unan sa Digos Central SDA Church sa mainiton nga pagdawat sa maong simbahan. Labaw na sa pinasahi nga pag-abi-abi sa mga kaigsuunan ug pag-ampo nga gihatag sa ilahang head elder, Elder Leonardo Ramonal. Dako usab nga panalangin ang mensahe sa pulong nga gihatag ni Brother Carl Joshua Claros, ang Cluster 5 Youth President ug ang Digos Central SDA Church Youth Elder. Misunod ang panagsalo sa paniudto nga giandam sa 3 de Mayo Church para sa tanan. Alang sa AY program, gisaluhan usab ang mensahe sa pulong nga gihatag ni Pastor Gilbert Amorin, ang assistant pastor sa nibisitang iglesia, ug ang pulo ka musical rendition nga gihatag sa mga kabatan-unan. Una sa tanan, happy Sabbath. Dako kayo ang amo ang pagpasalamat dinhi sa 3 de Mayo Highway View Church. Diin ang mga kabatan-unan sa Digos Central SDA Church ning bisita, ning duyog sa among pagsimba nining balaan nga adlaw. O dako among kalipay tungod kay kini nakahatag kanamong dalan nga din ang among mga kabatan-unan diri sa 3 de Mayo, mas nilambo o niligon ang ilahang pakig relasyon ngadto sa tungbuhi nga Dios. Pinaagi ni ining mga kabatan-unan nga gipadala dinhi aron kini makahatag sa ilahang kainiton kada sigon sa ilahang pagpanalagad. Ilabi na dili lang po sa mga kabatan-unan, apil na usab ang mga hamtong ni ining nga iglesia. So usbo nako ang abot akong dakong pagpasalamat sa mga kabatan-unan sa Digos Central SDA Church sa ilahang pagbisita ni ining adlaw nga balaan.
Ginalauman nga daghan pang iglesia ang mabisitahan sa mga kabatan-unan aron sa panaghimamat og paglig-on sa relasyon sa mga igsuon sa pagpangalagad aron mas mahimong epektibo ang pagpagamit o pag-apil sa buhat sa Ginoo. Gikan dinhi sa 3 de Mayo Highway View Church, Shamia Bliss, Bahamonde, Adventist News Weekend. Nagkinit-anay sa pag-usab human ang daghan nga mga katuigan ang mga kanhing estudyante sa Southern Mindanao Academy atol sa ilang ingrande o puno sa kasadya nga Grand Alumni Homecoming 2023 nga dunay tema nga paghinumdum sa kagahapon, pagyayungay sa kaugmaon. Si Senior Correspondent Donabel Espinosa nakigduyog sa maong selebrasyon. Southern Mindanao Academy Grand Alumni Homecoming 2023 nga adunay temang paghinumdum sa kagahapon, pagyayungay sa kaugmaon, nagmalampuson nga gipahigayon dinhi sa South Philippine Adventist College diin upat ka adlaw ang gigahin sa mga alumni gikan batch 1960 hangtod 1994. Ang maong kalihukan gisugdan pinaagi sa usa ka motorcade gikan sa South Philippine Adventist College paingon sa Digos City human sa Camp Sabros Kapatagan ug Havens Jew sa Balutakay. Sa ikaduhang adlaw, gisuroy sa mga alumni ang tibuok campus sa SPAC, diin ang mga karaan nga mga buildings kaniadto natukuran na og mga bag-ong buildings ug offices. Dugang paniana aduna usab mga awit nga gihalad, diin nalingaw ug napanalanginan ang mga estudyante, kaigsuunan, faculty and staff sa mao nga event. Ang presensya sa mga SMA SPAC alumni gikan sa nagkalain-laing mga batches na himong mabulukon ug nahimong extraordinary. Ang paghimamatay sa usag-usag gikan sa dugay na nga mga panahon na baon sa mga alumni ug magyayungay hangtod sa pagbalik ni Kristo. Tuod ang paghimamatay sa mga alumni nagmamungahon, nahimong mabulukon ug nagpakita nga bisan sa daghang mga katuigan ang milabay, ang koneksyon ug relasyon sa mga nagtungha sa Southern Mindanao Academy nagpabilin ug nadala hangtod diining mga panahona. Gikan dinhi sa South Philippine Adventist College, Donabel Espinosa, Adventist News Weekend. Ani ang uban pang mga kalihukan ug mga panghitabo sa nagkadayang mga lugar palibot sa teritoryo karong simanahuna. Seventh-day Adventist Church sa Kapatagan, Davao del Sur padayon sa nagasubaybay matagabi sa My Journey with God Season 4. Samtang sa Migkawayan Main Adventist Church dito sa Malabog District na himong mabulokon ang Sabbath School Program pinagi sa pagdumala sa Migkawayan Children's Ministries leader Cherry May Gonzalez ug mga magtutudlo ug workers sa Digos Central Seventh-day Adventist Academy aktibong misalmot sa usa ka psychological first aid training. O alang sa atong Story of Hope, ani ang talagsaong sugilano ni Roniel Gionson Bongabong lumulupyo sa Santo Tomas, Davao del Norte. Atong sayro ng iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Pagkugi, maoy mga pamaagi aron nga atong makabot ang atong mga pangandoy ug karon mga kapaglaom atong sayron ang sugilanon niining usa ka batan-on aron nga makalampos tanang klase sa pagpaningkamot. Iya nang nasulayan. Maayong adlaw sa tanan. Ako day si Brother Roniel Johnson Bungabong, 23 anyos, taga Santo Tomas, Davao del Norte. Panganay sa 8 ka magsuon o nahimo ko kung sa ka working student din sa eskwelahan sa SPAC. Niagi nga mga school year, nasulod ko sa department sa cafeteria, nag-assist sa mga pagluto. Umaniana, bisa sa kakapoy, nagyapon ang butang sa kuno nga pagkugi kay naman gitay pangandoy. Bago pa ko ni abot ana nga bahina, 2017 una ko nagtrabaho sa kong kuyog sa kong papa sa kanang pagsagingan, pagpanarbaho. And then 2018 nisulod po ko may packer og harina diya sa dakong tindahan sa insect kay sa bukid man amo na nga naanad po ko panarbaho nga mga ingana nga sitwasyon na. Gibutang na jud sa akong nuna nga kanabi to tuod man nga naay kakapoy kanang luya labi na dili gyud na lalim ang mahimong kargador. Ako nuna kung anaram gyud ang kakapoy kay giingon sa katubi tong
akong amo kaniadto sa insect, normal gyud ang kakapoy kay naayo ta niining kalibutana. Hangtod karon gani nga nag-working ko sa student guard, even nga naay mga pulaw nga mga napoy mga event, magpulaw man gyud ang mga pagbantay kalinaw, palibot bisig unsa pa nga mga butanga, mga palibot bantayanan nya night time nga alas 12, 12 minutes to 3 ako ang schedule sa roving time. Magluhod lang ko diya sa fountain, magampo kanang orasa, mamalando nga nganong ingani ang kinabuhi kay usahay may insecure po ko nga may pasilano ana ako ingani ngano mani. So nay uban mga students karon nga nay mga ginikanan swerte kayo halos dili nila nga na considered og dili gyud nila tagagbili ang pagpaningkamo sa ginikanan kanang di pa gyud bagtarog eskwela kung gikuha karon nga kurso EB theology. Dako ko paglaom na doon ko dako nga pagtuo nga moabot ang panahon nga mahimo kong usa ka leader diya sa mga distrito. So ang akong mahatag lang bersikulo nga ipadasig ang Filipos 4:13. Kay mao kana gyud I can do all things through Christ who strengthens me. Kung pinaagi diya kaniya mahimo ang tanan, pinaagi sa kusog, ubanan sa pagampo, lakip na sa pagamping sa ato ang espirituhanon nga aspeto o sa ato ang pag-amping sa atong panglawas. Kita mangyud mag-manage sa atong oras kung nindot po kayo ang advantage sa mahimutang working student kay ako nagtubo na jud ko nga sa akong family kay tuod nga ako'y breadwinner. Ako nagyong giset sa akong mind nga mao ni ang dapat himuon, mao ni dapat ako ang humanon, mao ni ako ang akong i-achieve nga mao ni ang goals sa kinabuhi. Even nga na mga pagsulay nga maabot, so, at least nga makaya raman pod. So kanang nga mga butanga dili mahimong babag sa imong pag-eskwela, lakip na nga akong iingon sa mga self-supporting karon nga nagkalisod. Ayaw niyo na nga kanang pag-working, kanang mahimo na to pag-inusara, mga pagsulay, ayaw ninyo na nga mahimo ka na ang mahimong babag sa kinabuhi dinhi kanato. Apan una na to every pain has a purpose, di ba? So nagiday purpose ang tanan. Lakip na nga dili jud kinahanglang magtinapol. Kay kung kita mahimong magtinapol, wala jud tay kaugmaon ug unya sige na tag pangandoy walay buhat, patay jud kaayo mga kapaglaom. Ingon man usab nga gipa-encourage nato ang tanan nga dili jud angay magkaguol nga namo gitay kagulaanan apan ang answer niya na ang pag-ampo lang gayud ubanan sa tabang diya sa Ginoo. Pag-ampo maoy pinakamaayo nga solusyon sa tanang mga kabudlay ug pagpasalamat. Kini usab maoy pamaagi aron nga atong makasulti ang Dios sa tiunay gayud. Busa mga kapaglaom ayaw pagkabalaka tungod kay siya anaa kanunay magauban ug magadungog sa atong mga pagpangalyupo. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope hangtod sa sunod nga higayon. Nasayod ka ba nga adunay usa ka mananap o hayop nga ginakonsiderar ug atong gituhuan nga mao kini siya ang man's best friend sa mga mahiligon ug mahigugmaon og mga iro? Atong sayro ng dugang kay balo sa kalibutan sa man's best friend, ang mga iro. Sa uban pa, ido, aso, sa report ni Teacher Michael Dehanyo. Latas na sa katuigan, ang mga tawo nag-angkon nga ang mga iro maoy usa sa ilang labing suod ug labing maayo nga mga kauban. Sa tanang binuhing hayop, ang mga iro nagsilbi sa pinakalapad nga mga tahas, tigpanalipod, katabang, tigluwas sa kinabuhi ug kauban. Ang mga iro talagsaon nga mga higala sa mga tawo ug sila mga kauban na sa daghang mga siglo. Nasayod ka ba nga ang ilang pagbati sa pagpanimaho labing menos nga 40 beses nga mas maayo kaysa sa tawo? Mao kini ang hinungdan ngano nga ang mga iro kanunay nga gigamit sa pagsimhot sa mga tawo, droga o bisan sa salapi. Gani ang uban adunay ingon ka maayo nga mga ilong nga sila makasimhot sa mga problema sa medikal. Nasayod ka ba nga ang ubang mga iro talagsaon nga mga manlalangoy? Ang breed nga Newfoundland maayo kaayo sa tubig nga sulod sa mga katuigan, sila gigamit isip mga iro nga tigluwas sa tubig.
Sa tuig 2016, usa ka isog nga Newfoundland nga gitawag og WIZ ang gihatagan sa People's Dispensary for Sick Animals Order of Merit tungod sa pagluwas sa siyam ka mga tawo gikan sa dagat sa iyang karira isip usa ka iro nga tigluwas sa tubig. Ang labing taas nga iro sa kalibutan sukad mao ang usa ka Great Dane nga ginganlag Zeus. Nagsukod sa 44 ka pulgada ang gitas-on niadtong October 4, 2011 ug siya ang kasamtangang naghupot sa Guinness World Record. Nasayod ka ba nga uban sa ilang mga ilong ang ilang pandungog labi usab ka sensitibo? Sa kasagaran, ang mga iro makadungog ug mas hinay nga mga tingog kaysa atong mahimo aron sila makadungog sa mga butang nga mas layo. Kapag laom, aduna usab kitay matawag nga labaw pa sa agalon tungod sa iyang walay lubad nga gugma kanato. Proverbs chapter 18 verse 24 it says, "A man of many companions may come to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother." Siya ang kauban nga dili kita biyaan ni talikdan. Siya ang maghuhupay nga anaa kanunay niadtong mga panahon sa lawom nga kasubo. Siya mao ang usa nga kanunay nga mosuporta ug mudasig kanato, mutabang ug mutambag kanato, muhupay ug magpasadian kanato. Ug siya mao ang usa kansang walay kondisyon nga gugma igabubo kanato sa walay sukod sa panahon ug sa kahangturan. Apan bisan kon kita gihatagan og usa ka maunungon nga higala o wala, ang matag magtutuo ni Kristo makapahayag sa kasiguruhan nga si Jesus usa ka higala nga mas suod pa kaysa usa ka igsuon. Daghang salamat kapag laom sa imong pagpaminaw. Hinaot nga ikaw may nakatunan. Kini si Michael Dihanyo, hangtod sa sunod nga higayon din hilang sa Nasayod Ka Ba? Daghang salamat sa dugang kahibalo Teacher Michael Dihanyo. Alang sa kahimtang sa atong panahon karong adlaw ug sulod sa malabot nga mga adlaw, aniya si Elena Marie Catolico. Here is our weather update for today, Saturday, September 30, 2023. The trough of a low pressure area is affecting areas such as the eastern and central Visayas and also Metro Manila. On the other hand, southwest monsoon is affecting areas in Palawan, Zamboanga Peninsula, and the rest of Visayas. Here is the update on all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 23 to 32 and lows at 17 to 27. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are from 30 to 33 and lows at 25 to 26. In Caraga region, highs are at 33 and lows at 24 to 25. Northern Mindanao's highs are at 32 to 33 and lows at 24 to 25. In the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, highs are at 31 to 32 and lows at 24. Zamboanga Peninsula's highs are at 30 to 32 and lows at 26. In Davao region, highs are 32 to 33 and lows at 25. And lastly, in Soxargen, highs are 31 to 32 and lows at 24. Sunrise today was at 5:26 and sunset at 5:29. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. From Davao City, Philippines, this is Elena Marie Catolico for Adventist News Weekend. Inyong nabati ug nakita ang mga balita sa mga panghitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong semanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabi.
Imo usab kini makita matag Sabado sa 1:00 sa kapunon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast diha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region, ang Adventist News Weekend anaa sa Panabo Cable Channel SD 75 o HD 147. Alang sa mga lumlupyo sa Davao City, Panabo City o Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55. Alang sa mga lumlupyo sa Bansalan, Magsaysay o Matanaw, Davao del Sur. O diha sa atong mga kapaglaom sa Davao de Oro o Davao Oriental. Ang Adventist News Weekend makita pinagi sa Trinity Cable TV Channel 57 o sa tanang cable networks na dunay Hope TV Philippines broadcast sa Tibok Pilipinas. Kapaglaom, buot kami magpasalamat kanimo sa walay puwas nimong pagsuporta pinansyal o pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao o Hope TV Davao. Sa niaging Sabado, nakigduyog kita sa mga kaigsuonan sa Digos Central Seventh-day Adventist Church sa selebrasyon sa ika-51 kakatuigan gikan sa pagtukod o pagsugod sa Digos Central Adventist Church dito sa Lapu-Lapu Extension, Digos City. Mapasalamaton ako sa inyong imbitasyon o panalangin alang kanako nga nakahimo sa pagserbisyo sa atong mga kaigsuonan o sa iglesia sa Digos Central sa adlong igpapahulay. Daghang salamat sa atong mga pangulo sa iglesia ubos sa pagdumala ni Pastor Ranel Fortich, ang senior pastor, kauban si Associate Pastor Gilbert Amoren, duyog sa mga local elders o mga opisyales o mga kaigsuonan sa usa ka talagsaong panghitabo. Sa ngalan sa Hope Channel Davao o sa buhat media sa rehiyon sa Davao, daghang salamat sa atong mga iglesia na naglangkob sa Padada District, Davao del Sur, ubos sa pagdumala ni Pastor Ciro Nebato. Daghang salamat kayo sa atong mga opisyalis o mga kaigsuonan sa mga iglesia sa Abnate, Bungmal, Harada Butay, Kiblawan, Malinaw Adventist Church, Maragaa, McKinley, Padada Central o Talao Adventist Churches na naglangkob sa Padada District sa inyong walay puwas o makanunayon nga suporta sa pagsibya sa AWR Hope Radio Davao o Davao del Sur o Hope TV Davao. O kapaglaom, bisan asa ka man karon sa tibuok kalibutan, hinumdumi, gihigugma ka sa Ginoo. Sa ngalan sa atong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventists o sa tibok puwersa sa Hope Channel Davao, ako si Rowan Katoliko. Daghang salamat sa imong pagpakiguban. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik.